Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Poldo, Oh, boss. may sabutan ta. Unsa man na, boss? Ang kamatayon ni Dr. Joseph Berdan. Okay, boss. Kanus ama na mo siya kung bahon. Ipahilo na ang tanan. Dili magdali. Karong sunod simana, kinahanglang matumba na si Joseph. Ug mabiyuta na si Salome. Wa na problema, boss. Pero kinahanglang dili kamo nga ni akaron dinhi ang mo trabaho niini. Pero makagasto ta, boss. Kung lain ang mo trabaho nila. Mas palabihon ko pang mugasto kaysa mabulilyaso. Kinahanglang wailing paingon ako ang kamatayon noon niya ni Joseph. Joseph, dili ka ba maato sa klinik karon? Labad man ako, Dorina. Mhm. Ugma na lang kumato sa clinic, okay? Okay, mas mayo pa. Mas may pagpahaway na nasab ka. Hello, boss. Unsa naman diha? Di ako karon sa atbang sa klinik sa doktor. Ug wa kini mga bli, boss. Unsa iwa mga Absent ang doktor. susiha sa ila? Ipasusi og tao nga di mailhan. Yes, boss. May mga nakuha na kong tao nga dili taga dinhi, boss. Good. Buhata na ang akong isugo. Ma'am Dorina, di ka mo adturos tindahan? Dili lang una nang liling. At imanon ako si Joseph kay gitrangkaso siya. Uy, hala. Bisag doktor di ay magtrangkaso, sab no? Unang, uy. Tao sabi si Joseph. Madutlan gihapon siya sakit. Nahala, sige. Ako nalay mo tabang ni Lula dito sa tindahan. Sige, lakaw na. Pahatod na lang ni Noy Luloy. Ay, kaluoy siya sa doktor. Ay, nasakit. Ingon bitaw ko, masakit sab di ay ang doktor. Ay, naitiguang! Ay! Ay! Ay, ginoo ko. Noy! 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 Hala! Ibang ako. Ako. Hala, ginoo ko. Dali, isakay na lang ka na mo. Dadon ka na mo sa ospital, Noy. Kita kayo. Kaya doon ang doktor. Nagluya man ang among doktor ining dapitan, Noy. Uy, wa ka to sa klinik. Adto na lang ta sa ospital. Sige. Hello. Boss, positive. Naara sa ila si Dr. Joseph kinasakit. Mao na kini ang panahon nga ato gipaabot. Karon na, boss? Oh. Mas maayo ng luya ang doktor kung moatake ang imong gikuhang mga tao. Aron wa siya'y umoy nga musukol. Okay, boss. Karong gabi, ipasakan akong tulisan ang ilang bahay ni Dr. Joseph Berdan. Mauna gini, boss. Oh, karon na ang tukmang panahon nga trabaho ninyo si Joseph. Yes, boss. Paabot ko mayong balita. Ug mga adlaw. Yes, boss. Ug-ugmang adlaw, boss. Patay na si Dr. Joseph Berdan. Joseph, dali, manihapon na. Aon sa man, anila ka mukhaon sa kwarto? No.
ato ko sa kusina. Magdungan tagkaon. Nauli na ba sila si Nang Lingling? Oo pa. Oh. Ako na lang ang naghikay. Ako ba silang giingnan nga alas 8 na lang manira. Alas 7 pa. Busy pa karon sa tindahan. Sige, kita na lang doon ang magdungan og kaon. Dali, gunit na ko. Okay. Hunong. Hunong ka ba? Naarang bay nga inyong tulison. Pero siguruan ninyo nga mapatay ninyo ang lalaki. Pero ayaw yun ninyo tatsay ang babae. Yes, boss. Mingaw ng palibot. Sige na, doon lang sa bahay. Anay ko din magpaabot sa mahitabo. Ug mamatay ka na karon, Dr. Joseph Bertal. Aman, may kipaabot ka ba din sa gawas? Wa man. Nagpahangin lang ko din eh. Ugma, malaag ko ha. Asa ka man? Sa lungsod, mo bisita ko sa kong amiga, ni Dorena. Okay, ipangumusta na lang sab ko sa iyang bana. Magpauban ko ni Dorena sa klinik sa Ambana. Akong ipatanaw ning akong bukol sa liog. Mas labing maayo. Balitay lang unya ko sa mahitabo. Sige. Lakaw, katog na. May gipaabot ka? May gisugo ko ni Puldo. Unsa man? Doon ako ikipalakaw niya. Ayaw nagpangutan ako unsa. Lakaw, katog na. Okay. Good night. Ayaw kay wa na mamog ko sinika. Nga muuban sa akong mga lakaw. Ugma nagkinahanglan ug makaam-am si Salome ug sinika maoy mo am-am niya sa kamatayon ni Joseph. Gawas na gyud ang imong uban. Ay, kabalakan ako. Nag-inom na kong tambal. Mabala ka gyud ko. Ikaw na lang ang akong kauban. Ikaw na lang ang nag-atiman ako. Ikaw ang miatiman ako kay ikaw may lagsik. Aw, mag-atimanay gitang duha kay magtiayon gud ta. No. Joseph, balik sa imong kwarto. Dorina, usay! Hinaya ang tingog mo. Nga naman, may nakbong raman nga taro sa luyo. Mahagbong lang ang taro. Kung dunay masabot nga mananap o tao sa akong gikutay nga lambo sa luyo. Usay! Hinay og balik sa kwarto. Pero, Dorina. Please. Ako ni bahala din sa kawas. Oh, Dali down! Unsa man ito natagak? Nasabot ang akong tao sa luyo. Uy, uwalis na maglihok. Upatuloy ko kabay. Tuara ilang mga anino sa likod sa bahay. Musa ka na karon ang expert sa pagpangabli sa putahan. Dorina, asa ka? Ari ko sa sala. Pero, Tago lang din sa kwarto, Joseph. Dorina. Unsong to si Dorina. Kalit lang mikuha sa iyang armas. Joseph, katuwag na lang ha. Maglimpyo pa ko sa kusina. Oh, Pauway na lang din sa kwarto. Anhilang ko sa luyo sa divider. Makita na ko ang pultahan sa kusina paingon sa luyo. Ug ang pultahan sa sala paingon sa gawas. Gikan ining ako na imutangan. Oh, may mihinay ug apli sa pultahan sa kusina. Ulapang ko sa luyo sa pultahan. Oh, may tao yun sa luyo na pultahan. Mihunong siya. Mihunong siya sa pagkabli niya. Paputol kong ablihan niya kini pag-usaba. Oh. Maapli na pultahan. Ako ng ablihan o galit. Kisa ka!
sila lalaki! Mo sila ang doktor! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!